How to edit your name in Pupo mga bay. Adto ta sa Pupo no. So naman di mo mapindot. Adto ta sa Pupo nya mao man nimo gawas niyo intro ini garing news Pupo. Nya cancel lang to kay mag-request man to kuan. Click ninyo ni bay kani profile diri sa ubos. Kani profile so maari na mo sa inyong profile. Dayon kita mo ni inyong ngalan kani inyong ngalan diri. Ay. Pindot mo ng followers. Na ay gamay kay ang araw kani. Kani gamay kay ang araw kani. Click ninyo na. Yan mo na magawas na to yung picture. Na ay pencil icon diri sa taas kani. Pinduton ninyo na nya. Scroll down. Oh, dara. Kani. Na ay araw gihapon. Nya diri mo mag-edit sa inyong ngalan na. Dayon, human yung edit, save lang ninyo. Anak ra mga bay. Pag-edit mo upod sa picture sa atong profile, for example kani. Mag-ilis mo ana, i-click ra nang re-upload. Click ra nang re-upload bay. Muna ana ra ka simple mag-ilis og ngalan ha. Basta inig arin niyo sa inyong profile na ay gamay kay araw kanini Sa kilid kani gamay kay araw kani siya ba. Kani nga araw ubos anang X. I-click ra na ninyo mga bay. Thank you.